Gugma versus kwarta. Pagpili asa ka, kung palabihon mo ang gugma kaysa kwarta, basig mapas mo ka. Ilawom sa kasing-kasing, naglumlum ang gugma. Sa bulsag pita ka, magburot sa bang kwarta. Pagpili asa ka, doon ay di gusto gugma. Mas importante ang kwarta. Bahalag bungi, tigulang butihon, piyungon lang ang mata. Gugma versus kwarta. Pagpili asa ka, kung palabihon mo ang gugma kaysa kwarta, basig mapas mo ka. May nabuang sa gugma, di padaplin ang kwarta. Ang gugma buta o kunway swerte disgrasya, sikwati ka. Gugma versus kwarta. Ambot kinsay bida, kalami gayod kung makubit mo ang duha. Ang gugma o kwarta. Gugma versus kwarta. Ambot kinsay bida, pagkalami gayud kung makubit mo ang duha. Ang gugma o kwarta. Ang gugma o kwarta. Gugma versus kwarta. Gugma versus kwarta. Gugma versus kwarta. Gugma versus kwarta.